Panawagan sa Talisay City Police sa mga talisaynon ning holiday season nga dili magpalabi sa kahubog aron dili makakita og away. Ani ang report ni Family Dumabo. Ang duha ka mga dinakpan posibleng magsugat sa bag-ong tuig sa prisuhan. Usa niini nahitabo sa usa ka imnanan sa Barangay Lawaan 1 sa Dakbayan sa Talisay, alauna Domingo sa kadlawon, December 28. Matod sa pakisusi sa kapulisan, ang duha ka nagsuon nga sila si alias Mod ug alias Mark ang nag-inom dihang kalit nilang gikalalis sila si alias Lito ug alias Mike. Matod pa tungod sa kahubog, nagkabikil ug nagkalalis ang duha ka kampo nga misangko sa sinumbagay ug pagpamuspos ni alias Mike ug kahoy ngadto sa biktima. Dali nakapangayog tabang ang mga biktima sa ilang amahan nga maoy naka citizen arrest kang alias Lito. Apan dali nakasibat si alias Mike. Samtang nahitabo ang laing insidente sa Barangay Lawaan 3 pasado alas 3 Sabado sa hapon, Disyembre 27. Nasikop ang usa ka hubog nga nagdala og chopper knife ug nihana pagtadtad sa silingan niini nga natulog. May nalang nga nakamata matod ang biktima ug napungan niini ang suspitsado. Sinausab ang nidakop niini og daling nangay og tabang sa mga pulis. Sa pakisusi sa Talisay City Police, ilang nasayran nga gikan gainom ang suspitsado. Tungod sa grabeng kahubog, gitripingan matod pa niini ang biktima. Aduna na matod pay lalis ang duha sa nangaging mga buwan nga gihusay sa barangay. Hinungdan nga pahimangno ni Police Lieutenant Colonel Humubono sayon sa mga talisaynon nga mas maindi na lang moinom ug kun moinom man gyud kinahanglan di mangitag gubot. Ato lang gihangyo ang tanan nga kabalo man ta karon nga daghan gyud tag mga selebrasyon, mga palagtapok, reunion nga napa sa kagayunan nga pakainom gyud. Ato lang gihangyo ang tanan nga magpabiling kalmado, pasensyoso aron dili na mosantop sa kagubot o makapanapatag laing tao, makasalatag laing tao. Uban ni Clans Gabuti Nugrod Prado, Family Dumabok. Balitang Bisdak.